Ang nakaraan. Tama nga niyan, Hika. Ngano day, boss? Na ako ipatrabaho sa imong hapod karon. Ipatrabaho sa na, boss? Naisipanghagit sa kuwag racing dito ba? Racing? Unya sa may plano, boss? Wala mo ko ilain gitudluan sa akong mga banking tricks ikaw raman o si Marjo. Sa may plano na to diya, boss? Usa pa man di ay. Adtua to nga lugar, sukli. Hoy, tarungan na itong motor din na, panghugti na tanan, kaya basig musugot na to si Marquez sa akong hagit. Ruboy man ang boss Marky bay. Mao naman siguro ning lugar ang giingon ni Boss Marky. Buhay gini niya. Putik kamay. Tanaw na to na ilang kagahi. Wa siguro ni sila kaila ba kung kinsan nilang gihagi. Boss, hindi na kayo pangita na, ang sa'yo mo tuyo? Naro ko gipangita tao diri boss ba? Kasi nakay kaila ampat. Ito sa lugar nga itong gandam. Tayo mabaguhan mo sa dalan. Saro makapas mo na sa inyo ha. We would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Hindi na ka? Hindi na! Sa tanawon lang nato. Kaya mo sa kuha. Wow! Sa unsa paninggalana. Basta kay katong gitudlo ni Boss Marky sa mua. Panigurado. Hindi hundod ka. Putik kamay. Ano sila pa sinyas? Nagtuo siguro di maabsan ay. Dugaya di boss ampat say. Ginihir kong tago diri ah. Buhay lagi di boss Marky ang nauna. Tago sa hugamay bay. Sibukit ako. Putik kamay. Asan naman pinagsilang diri ah? Layo naman kayo itong nakaagtuan bay. Layo naman kayong biya niya. Sakit yung giingon niyang kauban niya. Putik kamay. Giilad na po nila ba? Gawad yun yung mga tawhanan niya eh. Ay, sakit munti yan bay. Kalibangon man ko. Layo pabitaw kayo ito siya. Malibang ka sa unahan. Putik ka may goods naman siguro ni Dria. Wala na may tao. Malibang sa ako. Malamig sumpi. Putik ka may lapos ang buwang. Okay, let's go, Tohana. Nalibang pa! Ito sa ilo. Bahala na. Basta ako ang nag-una. Itawanan eh. Ay! Gusto man hindi naman mo under noon. Nag-una day ka ha. Ay, naputol ng wiring. Nagtuo ka kung lagi tudlo sa kuwas. Mauni daw ni ang turbo. Nilihaplas sa makina. Astro, no. Para mas mapulo yung dagan. Tulak lang siguro na ako ni. Una puti ka. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental Patay ni bangkit. freeze. When these people talk too much, put that in slow motion. Yeah. Tuaran na gubuan ang amaw. Ikan na ito na ako. Tuaran amaw. Nagbaktas na. Puti kamay. Oy. Kumusta naman na? Nagbaktas naman ka. But pasabot ba ani? Tildi na ka? Let's go. Nakachamba lang ka. Kaya naguban ko. Putik kamay. Ay nasigdagag rason dira. Kung pildi na ka. Nyasa mang kwarta. Kwarta, si Boss Marky ing na. Putik kamay Boss Marky. Sabi ko siya ka lang ng buwa. Mga diyawa. Lakaw na ako kay payo pa na ako ng motor. Purbida.
They know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Gayat, nalabos, eh. Naglamit pa siguro to sila ba? Uy, si Mr. Lim. Boss! Boy, putik kamay ka boy. How da yun mo diskarte? Gunsa man to ni mo boy? Ang ignition, boss. Wala ko to gitarong, boss, para mahuso siya dayon. Kanawawa ka, andar. Putik kamay boy. Wa jud ko nagmahay boy nga ikaw kung gikuha nga espiya sa inyong grupo. Siyempre, boss. Basta ako yung trabaho. Hilo kayo na. Di na nila mahalata. Pero boy, naay problema. Saman, boss? Putik kamay. Di ko makabayad sa mga boy. Ay, pagara-gara, dira, boss. Boy, ayaw pag-ana boy, relax lang. Putik kamay na. Ayaw, sig tutok-tutok ba? Isa ka, rugod na boy. Alas gawa po ni mo, oy. Ano manggong amo ba? Wakabayad sa kuha? Ano sa mga boss? Ayaw, maglaro ka sabot. Boy, nausa naman ka, Mr. Lim ni. Ayaw ka balaka kay kung sunod. Nanapoy patrabaho si Boss Marquez sa kuha. Panigurado. Ikaw na po akong himuon nga espiya. Unya sa boy. Wadto na ko. Nakalit ka ba? Kasi mabutan na tilangin. Putik kamay. Ayaw, pag init-init yung ulo, boy. Mr. Lim, eh. Naglaro ka sabot.